Higala og mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan. Oras na to alas 5:10. Nano og kusog kayo ang ulan. Pero salamat sa Ginoo ga dalay gud Ginoo taliwala nga kusog kayo ang ulan padayon gyapon ta sa pag-live, no? So muna higala og mga igsoon. Please open your Bible in the book of Daniel, chapter 1, verse 1 up to 20. Kay homnon ta man ni karon, ika-part 2 ni siya, no? Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Higala og mga igsoon, ingon sa pulong sa Dios sa Daniel chapter 1 verse 1 up to 20 atong basahon, no? Atong i-meditate. Ingon sa pulong sa Dios, sa ikatulo ka tuig sa pagmando ni Joakim nga hari sa Huda, si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia miadto sa Jerusalem og mipalibot niini. Ang Ginoo nagtugyan kang Joakim nga hari sa Huda ngadto sa kamot uban sa iyang kamot uban o gidala nila sila ngadto sa yuta sa Sinar sa balay sa iyang Dios o gibutang nga ang mga galamiton diha sa tipiganan sa Dios. Unya ang hari misugo kang Aspinas nga pangulo nga Eunuko sa pagdala sa pipila kakatawhan sa Israel gikan sa harianon nga panimalay o sa mga halangdon nga batanon nga walay apan sa lawas, ambungan o batid sa tanang kaalam. Tinugahan sa kahibalo, kahait o salabutan, o takos sa pag-alagad sa palasyo sa hari. Sa pagtudlo kanila sa mga litra sa pinulungan sa mga kaldihanon, ang hari nagpalain kanila sa adlaw-adlaw bahin sa lamiang pagkaon, bahin sa lamian nga pagkaon sa hari, o sa bino ngayang giinom. Kinahanglan magtuon sila sulod sa tulo ka tuig, tapos niya na sa panahon gikinahanglan nga mga tubang sila sa hari. Uban ini mao sila si Daniel, Ananias, Misael o si Azarias. Gikan sa balay sa Huda, apan ang pangulo nga Eunuko mihatag kanila sa ngalan nga si Daniel iyang gitawag og Beltsasar. Si Ananias iyang gitawag og Sadrak. Si Misael ginganlan gitawag niya og Misak. Og si Azarias ginganlan niya og Abednego. Apan si Daniel mihukom nga dili niya hugawan ang iyang kaugalingon sa mga lamiang pagkaon sa hari o sa bino nga giinom sa hari, busa iyang gihangyo ang pangulo nga Eunuko nga tugutan siya nga dili mahugawan ang iyang kaugalingon. Unya ang Dios mihatag kang Daniel sa pag-uyon o kaluoy sa pananaw sa pangulong Eunuko. Apa ang pangulo nga Eunuko miingon kang Daniel, nahadlok ako nga tingali unya o akong agalon nga hari nga maoy mo paabot sa inyong pagkaon o iyang ilimnon. Magapakita nga anaa kamo sa ubos nga kahimtang, kay ang mga batanong lalaki nga sama sa inyong panuigon
busa inyong gibutang sa kakuyaw ang akong ulo at tubangan sa hari. 11 na ta, 11. Unya si Daniel misulti sa pinayalan nga gitudlo sa Pangulo nga Eunuko aron pag atiman kang Daniel, kang Ananias, kang Misael, kang Asarias, sulay ang inyong mga sulugoon sulod sa 10 ka adlaw. Hatagi kami og utan nga among makaon og tubig nga imnon. 13. Unya naniid ang among panit-i ang among panagway og ang panagway sa mga batanong lalaki nga nagkaon sa lamyang pagkaon sa hari. Sumala sa inyong makita, buhata ang angay ninyo sa imong mga sulugoon. 14. Busa siya na mati sila sulod sa 10 ka adlaw. Human sa 10 ka adlaw, nakita nga maayo pa ang ilang panagway ug tambok pa ug lawas kay sa tanan nga batanong lalaki nga nangaon sa lamiang pagkaon sa hari. Busa gikuha sa piniyalan ang ilang mga lamiang pagkaon ug bino ug ipainom unta kanila o gihatagan sila og utan. 17 na. Tulo na lang ka verse. May tungod niining 4 ka batanong lalaki, ang Dios naghatag kanila og kahibalo og kabatid sa tanang sinulat. Kaalam og si Daniel adunay panabot sa tanang mga pananaon og nga damgo. 18. Human sa panahon sa diha nga ang hari nagsugo nga ipadala sila ang Pangulo nga Eunuko, midala kanila ngadto sa tubangan ni Nabucodonosor og ang hari nakigsulti kanila, kami lang tanan walay nakita nga sama kang Daniel. Otron ko og ang hari nakigsulti kanila og kanilang tanan walay nakita nga sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael, kang Asarias. Busa mipabilin sila sa tubangan sa hari. 20 last verse. Sa tanang butang may tungod sa kaalam, sa salabutan may tungod sa panagpakisayod kanila sa hari. Iyang nakita nga sila na 10 ka pilo nga labing maayo kaysa tanang mga salamangkiro, mga tiglamat sa tibuok gingarian. Kaya Ginoo magpanalangin sa iha pulong. Magaampo na kita igala og mga igsoon. Dalaygon og labing gamhanan namo nga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kaygayonan nga din sa makausapa magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Ug kami usab nga nagapaminaw karon, tagai kami kaalam aron masabta namo sa labing masayon imong pulong ug magtulog kini kanamo nga more kaming magpalipayon, magbadasigon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Gitugyan og giampo og gihangyo og pasalamatan ng tanan diha lamang kanimo Ginoo, naglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon, usa kini kagitawag siya og pagsukod sa pagtuo ni Daniel, Sadrak, Misak ug Abednego. Og nahitabo nga gitawag ni sa higala kung igsoon og sama kini sa gitawag sa spiritual battle. No? So salamat sa nanglupad nga mga like og heart. Maayong hapon daytood kang Ma'am Adelina Bantolo Kahuan. Ma'am, kusog kay ulan diri ma'am. Klaro ba gyapon akong tingog? So igala og mga igsoon, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga diin
atong giluhan og be like Daniel. Dili na kay sa Daniel, kundi Daniel, Shadrach, Meshach og Abednego. Sa ilaha nga gitawag siya, ingon ni Ma'am Adelina may hapon, Pastor, makalipay, makadasig. Ingon ni Ma'am Kahuan, no? Salamat Ma'am Kahuan. Sumunay gala og mga igsoon, nga diin sa pagkalami, sa pagkaon sa hari, wala gibaylo ni Daniel ang iyang pagkatao sa Dios, ang iyang pagkaiya sa Dios. So igala kung igsoon mo na yun ko, be like Daniel. Muna nga itong uluhan. Kaniadto atong gitan-aw sa part 1, be known our devotion. Bote pasabot, ipailan nato ang atong pagkadibutin sa tinuod nga Dios. Dili na to itago. No? So manang sa bilabay atong gitan-aw, nga usahay ang mga naa sa trabaho makurat. Makurat tungod kay ngano nga nakurat sila? Nakurat sila kay Kristohano day ka? Abi na kung di ka Kristohano na, ang galing mong magtago Ha? Madungog kaayo ang ulan, Pastor. Lagi tinuod na. No? So, mayong hapon, brother Jimuel Mabalyo, diha sa Talamban, Cebu. Mayong hapon diha. Pero madungog ang ulan, madungog hapon ang tingog, Brad Jimuel. So, klaro, Pastor, bisan ulan, no? So, salamat sa Ginoo, dalaygon gid ang Ginoo. Karon igala ko migsoon, nalagi sa trabaho o ka sa eskwelahan, nakaingon ang uban ba nga, Kristohano day ka? O, Kristohano lagi, ang galing mong magtago Abi na ko, og dili ka Kristohanon, no? So, nga naman, wala gipakita, pero si Daniel, ilang gipakita ang ilang pagkaiya sa Ginoo, no? Klaro naman kayo, Pastor. Amen, no? Sumunay gala og mga igsoon, gipakita ni Daniel ang iyang pagkaiya sa Ginoo. Subusa, igala og mga igsoon, kung natog yung tanahon, higala og igsoon, nga si Daniel, bisan luyo sa mga mamligro ayang kinabuhi, mulang iyon ko atong niage, ready to serve our God in spite of danger. Bisan delikado na ang kaimtangan niya, apaligala o mga igsoon, padayon gihapon siya sa yukbo diha sa tinuod nga Dios. Kaya nga naman, iyang gipakita, gipaila niya, nga siya devoted sa tinuod nga Dios. Nga anda muluwas kanila, no? So mayang hapon kang Sister Rita Hurayan, ingon din watching, no? Salamat Sister Rita. So atong makita, atong gitanaw kaganin atong una, be like Daniel, nga pareha ka Daniel ba nga binon our devotion. Ipakita nato ipaila nato ang atong pagkadibutin. So be like Daniel, dili lagay binon our devotion, kundi be keep our devotion. Atong ampingan ang atong pagkadibutin sa tinuod nga Dios. Higala og mga igsoon. Sunod, be kindle our devotion. Bot pasabot ipasiga nato ang atong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita ang may buhat ug madaig ang Dios nga atong amahan nga tuwa sa langit. Sama kang Daniel, in spite of depression, in spite of distraction, in spite of danger, ready to serve our God, ilang ipakita ang ilang pagkadibutin, ilang giapingan, ilang gidagkutan ang ilang pagkadibutin sa tinuod nga Dios. So igala og mga igsoon, karon natong pamalandungan padayon, be like Daniel, dili lang kay binon our devotion, be keep our devotion, be kindle our devotion, kung dili makita nato nga dapat like parehata kang Daniel nga strong basis of devotion. Bot ipasabot nga grabe kay strong ang patukuranan sa iyang pagkadibutin sa tinuod nga Dios. No? Bot pasabot, likod ang patukuranan sa pagkadibutin
sa tinuod nga Dios. So, the strong basis of our devotion. No? So, muna nga kinahanglan nato nga maging devoted kita o strong ang atong pagka-devoted sa tinuod nga Dios. Mao kana higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So misamot ka kusog ang ulan. Pero salamat gyapon sa Ginoo tungod kay okay gyapon ang atong signal, no? Ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanangin nga hinaot nga mapariyat kang Daniel nga diin grabe kay strong ang iyang pagka-devoted. Strong pieces. Buti pa sa wag. Lig-on kaayo ang ihang patukuranan sa iyang pagka-devoted sa tinuod nga Dios. Kung nato laging tan-awon, balik lantaw nato sa iyang pagka-devoted diha sa Ginoo, nga ready to serve our God in spite of distraction, ready to serve our God in spite of depression, ready to serve our God, ready to serve our God in spite of, dali tara ni, nabalaka si Ma'am Limbag, no? Kay kusuko na kayong ulan. Ready to serve our God in spite of distraction, ready to serve our God in spite of depression, ready to serve our God in spite of danger. Higala kuminson, tungod kay grabe kay strong o kalig-on ang patukuranan niya sa iyang pagkadibutin sa tinuod nga Dios. Be strong, a strong basis of devotion. No? Buti pa sabot, strong kayo ang patukuranan o lig-on kayo ang patukuranan ni Daniel tungod kay nakaila siya nga sa Dios ngayang gialagaran. Igala og mga igsoon, no? So muna igala kung igsoon, nailan ba nato ang Dios nga atong gialagaran? Hinaot nga magkaingon kita, naila kung gituhuan ko, ako na sayon nga siya gamhanan. Hinaot nga mailhan nato igala og maigsoon. Nga ang Dios nga atong gialagaran buhi og gamhanan sa tanan gamhanan. Higala og mga igsoon, no? So dili lang kay kana lang strong basis of devotion si Daniel busa be like Daniel. Sunod igala kami igsoon kay magundang tagdali, no? Kung may mo diri ta mag 40 minutos, kung dili 30 minutos lang. Sunod, spiritual battle of devotion. Kini ba nga gitawag siya ga higala kuminson mao kini ang pagkay espirituhanon nga pakigbugno nga ibaylo ang pagka tinuod nga pag-aalagad sa tinuod nga Dios. Kaya nga naman, no? Nining panahuna higala og mga igsoon, wala gyud mataranta si Daniel. Gusto niya nga ipakita niya nga bisan sa pagkaon dili siya mahugawan sa tubangan sa Dios. Tuwagin sa magpataranta. Og diya sa atong kinabuhi, usahay higala kuminsoon, makakaon kata niya ng mga hinalad sa Dios, bantay ta niya na. Pero si Daniel higala kuminsoon, wala gayon siya magpataranta. Di siya buot mga hugawan sa pagkaon sa hari. Higala og mga igsoon, wala niya gibaylo ang iyang pagka-iya sa Dios. Gani, ang tibuok gingarian naga ahimo og higala og igsoon decree nga dunay panahon nga ang golden image ra gyud mo yukbuan sa panahon nga mutingog na ang musika sa tibuok gingharian. Pero kini si Shadrach, Meshach ug Abednego, bisan man si Daniel, wala mahadlok, bahalag ihulog sa langop sa Diyon. So naa kanila ang gitawag sa higala kuminsoon o spiritual battle of devotion. Strong basis o dili kay strong basis of devotion, bisan sa spiritual devotion, higala kuminsoon strong battle o strong basis of devotion, naasad kanila ang spiritual battle niining panahuna sa pagkadibutid sa tinuod nga Dios. Pero wala gyud sila magpataranta. Og matud pas kanta nga never give up,
never give up to thy sorrow. Wala gyud magpataranta. Higala ko mingsoon. So, atong natanaw, higala ko mingsoon. Strong business, saon sa mana? Sa fruit. Sa kamatuuran. Higala ko magsoon nga diin ang Dios nag-amping sa matag sa kanato. Og mao to nga si Shadrach, Meshach, ug Abednego sa ilang panahon nga diin dili sila nakit-an sila nga wala muyok po sa golden image. Ingon sila gipatawag man sa hari, bisan pag dili kami luwason sa among Ginoo. Dili gyapon kami mo simba niya ng golden image nimo mahal nga hari. Kaya nga mo Dios ang gialagaran, gamhanan o makaluwas ka na mo. Pero bisag dili kami luwason, dili gyapon kami mo simba niya. So sa to pa, strong business. Higala ko minson, ang ilang pagkadibuti diya sa tinuod nga Dios. Strong business of devotion. Bisa niya sila sa gitawag sa ikadwa, spiritual battle of devotion. Nagpabilin nga lig-on ang patukuranan nila diha sa pag-alagad sa tinuod nga Dios. Mao ka na igala og minsan. Kumusta ba ikaw? Doon na ba'y panahon nga diin ug ako, diin doon na may naghudlat nga mga gitawag siya uga problema suliran sa kinabuhi? Strong ba gyud ikaw gihapon? Strong business ba gyud ikaw gihapon sa imong pagkadibutin sa tinuod nga Dios? Sa diha nga naa ka sa gitawag sa spiritual battle, padayon ba ka nga ni barog diha sa Ginoo nga lig-on sama kang Daniel? Be like Daniel. Nga sa panahon nga na problema suliran sa kinabuhi, mingon ikaw nga padayon ka nga magbarog diha sa Ginoo. Padayon gid ko magbarog sa akong tinuod nga Dios. Kaya nga akong tinuod nga Dios, mao ang tinuod na kong gialagaran, ang tinuod nga Dios, mao ang gamhanan sa tanan, nailhan nako siya. Og busa magkaingon kita, naila kong gituhuan ko, ako na sayon nga siya gamhanan. Mao ni galang minson. Mao ni ang pagtan-aw ni Daniel sa iyang Dios nga gilagaran nga mao ang Dios ni Abraham, mao sad ang Dios nga atong gilagaran. Nailhan niya igalang minson. Og tungod kay nailhan niya, bisan igtambog siya sa langob sa leon, higala ko minson wala siya mahadlok tungod kay higala ko minson nailhan niya ang Dios nga gamhanan, nga labing gamhanan sa tanan nga iyang gialagaran. Busa naa kaniya ang lig-on nga patukuranan sa iyang pagkadibutit sa tinuod nga Dios. Strong business of devotion. Og atong makita dili lang kay strong business of devotion na sila higala kuminson sa spiritual battle of devotion. Pero wala ni sila magpataranta. No? Busa kita higala kuminson di ta magpataranta. Be like Daniel. O sa panahon nga naay mga problema suliran sa kinabuhi, kaugdahan ka na sa kaaway, mayon ikaw. Busa gamiton ta ang pulong sa Ginoo, busa magpasakop kita nga masinungtanon sa Dios og sukli ang yawa kay kini siya mo karitel pagdalagan gikan kaninyo. Asa mabasa Santiago 4:7. Busa magpasakop kamo nga masinungtanon sa Dios og sukli ninyo ang yawa kay kini siya mo karitel pagdalagan gikan kaninyo. Wow, no? Mayang hapon tanan nga mga taga-Tagulwanon, tanan nga mga naga monitor sa atong Facebook Live. Mayong hapon usab kang Sister Mares diha sa Kuwait og mayong udto diha sa Kuwait og mayong hapon diri sa atong nasod sa Pilipinas. Okay, so mayong hapon kang pare Radio Cup, no, sa Kulsayan nga sa Biblical Kulsayan sa atong club nga Brothers Club Incorporated sa Bible Club. Kulsayan nga gitawag siya Aguila, Brother Aguila. No, pre Aguila, mayong hapon. Ingon niya, mayong hapon, pastor.
makalipay makadasig. Ito atong ipamaladungan pre, be like Daniel. Ato natanaw part 2 na, kaya ato natanaw sa part 1. Be like Daniel, nga nun kayo gipailan niya ang iyang pagka-Kristohanon, ang iyang pagka-tao sa Dios. So, binon our devotion like Daniel. Sunod iyang giumpingan, pre, ang iyang pagka-dibuti diya sa Ginoo. So, busa, be like Daniel. So, ingon niya, likewise, pare. Salamat kay pre, no? Pare Aguila, salamat. So, sama kang Daniel, nga iyang giampingan ang iyang pagkatao sa Dios. Nga atong ibasa diri kaganina, nga dili siya buot mahugawan sa tubangan sa Dios. Usawa siya mukaon sa pagkaon sa hari o bisan man sa ilimnon sa hari nga bino. Busa iyang giampingan, dili kay iyang gipaila ang iyang pagka-iya sa Dios, binon our devotion like Daniel, ato ipakita ang atong pailang atong pagkadibutin diha sa Ginoo. Sunod ayon, iyang giampingan ang iyang pagkaiya sa Ginoo, keep our devotion. Sunod is bikendol our devotion, atong dagputan sama kan Daniel. Bisan luyo nga mamiligro iyang kinabuhi, padayon sa nangalagad sa Ginoo, gipakita niya og wala gayod siya pasagdi sa Dios. Okay, binata Ryan Bermodo, mayong hapon binata diya sa Manila. So salamat gyud kayo binata sa pag-watching. So igala og mga igsoon, karon atong gitanaw pre, pareha nga diin be like Daniel part 2. Strong basis ang iyang pagka devoted sa Ginoo. Buti pasabot, lig-on kayong patukuranan niya sa iyahang pagka-devoted diha sa tinuod nga Dios. Nga tungod sa kalig-on ini, bisan ihulog siya sa langob sa leon, wala siya magpataranta. Pre, pareha gilawa siya nagpataranta, kung dili padayon siya nga mibarog nga lig-on diha sa Ginoo, kay strong businessman. No? Ang iyang pag-ila, ang iyang pagka-devoted sa tinuod nga Dios. Bisan ikaduha na sa spiritual battle of devotion. Nga diin, ibaylo na ang pagka-iya sa Dios sa pagkaon sa lamiang nga pagkaon sa hari. Maayong hapon kang Brading Dingkoy unahon. Ingon niya, mayong hapon, Pastor. Salamat, makalipay magdasig. Ingon pa ni Pare Aguila sa Facebook account na Radio Cab. Amen. Makalipay, makadasig, no? Salamat pre, makalipay, makadasig. Na siya sa strong basis of devotion. Lig-on kaayo ang iyang patukuranan sa devotion. Bisan naa siya sa gitawag sa spiritual battle of devotion. Nga ibaylo na ang iya bang ibaylo ang iyang pagka iya sa Ginoo sa pagkaon. Wala gyud niya, dili siya buot nga mahugawan sa tubangan sa Dios, nga mukaon siya sa pagkaon sa hari, busa nihangyo siya sa pangulong yunoko nga magpakaon sa ilaha. Og nakita nato sa atong gibasa nga si Daniel nakakaplag og kaluoy sa mga mata sa Dios. So, ang Ginoo may nang lihok sa kasing-kasing sa yunoko og ang yunoko misugot. Igala og mga igsoon, no? Og tungod niini, higala ko og mga igsoon, na sila sa espirituhanon nga pakig-away sa ilang pagkadibutid sa tinuod nga Dios. Higala og mga igsoon, tungod niini ang Ginoo nag-amping kanila. Ha? God protected Daniel. In God prospered Daniel. God, higala ko mga igsoon, promoted Daniel. No? Si Daniel iya gi-promote nga usa sa gitawag sa igala kung maigsoon nga diin usa sa sinaligan sa tibuok ning harian. Si Daniel gani nahimo siyang gobernador higala og mga igsoon. Og muna nga ang kaaway walay hulong sa pagpangitag sayop ni Daniel.
munang naa sila sa gitawag sa spiritual battle. No? Bisan kan Sadrak, Misa kung Abednego. Pero igala ko migsuon tungod kay ang Dios gamhanan, nailhan ni Daniel, wala siya magpataranta. Unsa nitabo? Paghulog na sa leon, kung atong balikan katong gitawag sa igala ko migsuon, kinabuhi ni Daniel, wala makaukab ang baba sa leon. Pero sa diha nga katong nasina kang Daniel, higala kumingsoon sa panahon ni King Darius, si King Darius nagingon, ihulog tong nasina kang Daniel. Dong nagbutang-butang kang Daniel. Ang naitabo, wala pa muugsang ang nasina kang Daniel, sumala sa pulong sa Dios, nahimo na higala kumingsoon, nadugmok na ang mga bukog. Busa higala kumingsoon kung ikaw ana sa strong business, sa imong pagkadibutin sa tinuod nga Dios, buot pasod naa ka sa lig-on nga patuguranan, sa imong pagkadibutin sa tinuod nga Dios, bisa naa ka sa spiritual battle sa imong pagkadibutin, padayon ka nga magbarog, nga iya sa Dios, God protected you. God prospered you. And God promoted you. Like Daniel, Sadrak, Misa, ug Abednego. So ato natanaw igala ko minson dili lang kay. So dili lang ta salas kay kusog gyapon ang ulan. Be like Daniel nga naa sila sa strong gitawag sa basis of devotion. Be like Daniel nga sa ilang pagka-strong bisan naa sila sa gitawag sa ikaduha spiritual battle of devotion. Padayon nga may barog nga malig-on ug wala magpataranta. Sunod igala kumigsoon, kung atong tan-awon ug basahon nato dinhi sa 21, tan-aw nato sa 21. Ingon dinhi, higala kumigsoon sa Daniel chapter 1 verse 21. Ingon sa pulong sa Dios, higala og mga igsoon diha sa Ginoo, ingon niya, og si Daniel nagpadayon hangtod sa unang adlaw ni Zero. Unya, napadayon rin sa chapter 3 nga diin, higala kumigsoon, bisan si Sadrak, Misa ug Abednego kay sila maning ubana gipangbutang sa mga lalawigan, isip maoy piniyalan sa mga lalawigan. Kay sila man ang pinakamaalam sa tanan. Napulo kapilo nga kaalam ang naa sila kalantik sa salabutan. Sa igala og mga igsoon, tungod kay naa sila sa kaalam, ni barog sila nga lig-on diya sa Ginoo kay naa sila strong business. Unya bisa naa sila sa spiritual battle. Higala ko minsan ikatulo is higala ko minsan sure blessing. No? Una, strong business, lig-on nga sukaranan sa ilahang pagkadibutet. Sunod na yun, spiritual battle. Higala ko minsan nasa sila sa espirituhanon nga pakig-away pero wala nila ibaylo ang Dios. Bisan sa pagkaon. Sunod, na sila sa gitawag siyang sure blessing. Okay? Unang is strong business. Unang nga B. Ikaduha nga B is na sila sa spiritual battle of devotion. Sunod, ikatulong is sure. O ikatulong nga bi blessing ang naa kanila. Nga naman, padayon sila nga nagbarog diha sa Ginoo sa ilang pagkaiya sa Dios. Mo sa nigala kumigsoon. Kung ikaw ug ako padayon nga magmatinumanon, tiliwala sa mga problema suliran sa kinabuhi sa paghudlat sa mga kaaway aron kita mabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa ila na kanila ang tuwis sa kamatuuran. Nga dapat ang simbahon katuramang tinuod nga Dios nga tuwas langit. Nagbuhat og golden image ang hari para lang
Mo'y simbaho nila pero wala sila nagpataranta. Sulig-on kayo ang ilang gitawag siya uga. Higala kumingson ang ilahang pagka diputin sa tinuod nga Dios. Lig-on nga gitawag siya uga sukaranan. Bisan naa sila sa spiritual battle, sama sa kamatuoran nga ang simbahon maurag yun ang tinuod nga Dios. Unya ang teaching nga bag-uho na, pero wala sila magpataranta igalag minsan. Kaya ang tinuod nga simbahon mao gyud ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob. Igala ko minsan. O busa, taliwala niya ng tanan sa mga paghulga, treating, no? Pag-treat sa ilaha. Kaya paghulga ba? Padayon silang mibarog nga malig-on diha sa Ginoo kay na sila strong beses. Lig-on nga patukuranan o sukaranan sa pagpangalaga diha sa Ginoo. O gingon sa bisan na sila sa spiritual battle of devotion. Padayon sila nga mibarog nga malig-on like Daniel. Sadrak Misak ug Abednego be like Daniel. Nga nasa strong beses, nasa strong nagitawag siya spiritual battle. Apan wala pataranta. Padayon nga mibarog nga malig-on sa Ginoo, loyal din sa Ginoo. Higala ko minsan, sure blessing ang ilang naangkon. Ha? Nga naman, ingon sa pulong sa Ginoo sa proverbio, a faithful man shall abound with blessing. Ang tao ba nga matinumanon diha sa Ginoo, mag-awas ang panalangin. No? A faithful man shall abound with blessing. Mayong hapon, Sister Mares. Gigreet na nakaganina. Amen. Ingon niya. Makalipay, Sister Mares, makadasig. No? So kung ang tao nga matinumanon diha sa Ginoo, sure blessing ang iyang maangkon. Bisan ibaylo na ang iyang pagka-iya sa Ginoo sa pagkaon, wala gibaylo ni Daniel. Pusab be like Daniel. Nga naa sa strong, gitawag siya strong business. Nas lig-on nga sukaranan igala ko umigso. Og naa sa spiritual battle, padayon nga mibarog nga loyal diha sa Ginoo kay tinuod nga devoted diha sa tinuod nga Dios. Higala ko og mga igsoon. Ang kay tabo, sure blessing ang ilang naangko. Muna, Sister Mares, niyata sa pagtuon sa gitawag siya Sister Mares o be like Daniel part 2. Nga itong una, be known our devotion like Daniel. Ipailan nato ang atong pagka-devoted sa part 1. Dayon, be kept our devotion. Atong ampingan ang atong pagka-devoted diya sa tinuod nga Dios like Daniel, Sadrak, Misak ug Abednego. And be kindled. Atong pasigawon, atong dagkutan. O be like Daniel nga naa sa strong o lig-on nga sukaranan ang ilahang pagkaluyal diha sa Ginoo. Strong business. O be like Daniel nga bisan naa sa espirituhanon nga battle sa pagka-devoted diha sa Ginoo. Kay ibaylo na sa pagkaon ang ilahang pagkaiya sa Ginoo pero wala gibaylo ni Daniel o ni Sadrak, Misak ug Abednego. Ikatulo, sure blessing ang ilang naangkon. Nga naman, kung ato ning padayonon pagtan-aw ang libro sa gitawag sa Daniel, gipang promote ni silang upat. Higala ko migsoon sa kanilain nga mga lalawigan. Ha? Busayon ko, sure blessing tungod kay God protected Daniel, Sadrak, Misak ug Abednego. Sure blessing tungod kay God prospered Daniel, Sadrak, Misak ug Abednego. Gipauswag sila, giampingan sila. Sunod, God promoted Sadrak, Misak ug Abednego. Kay gipangbutangan sila ang mga katungdanan sa kanilain nga mga lalawigan, no? So maayo nga hapon kang Pastor Jimilito Lim. Ingon niya watching Pastor, nag-ulan ba diha sa inyo Pastor? Asa kay itong inyo ha? Davao de Oro to Pastor Jimilito Lim ba? Amen God. Salamat makalipay Pastor Jimilito Lim. Makalipay, makadasig ang imuhang
presensya, no? So igala kumigson, di na ta maglangan, be like Daniel. Balikon ako nga naa sa strong basis of devotion. Lig-on nga patukuranan sa pagpangalagad tungod kay loyal sila sa Ginoo, sa tinuod nga Dios nga atong gihagaran. Hinaot na ta sa lig-on nga patukuranan og naging loyal ta sa tinuod nga Dios. Ikaduha kay magkonklusyon na ta. Hinaot nga nakuha na to akong gibalik-balik kay aron maklaro na to kay kusog kay ulan dire. Bisan naa sila gitawag sa ikaduha spiritual battle. Igala kumigson of devotion. Usay kung naratay problema ba nata sa gitawag sa spiritual battle. Usay mahimo nato ang gitawag sa ga tungod niya ng mga problema suliran sa kinabuhi. Usay mayang hapon kag pastor. Helson Himina, pastor mayang hapon, di pa ko pastor na ka. Ingon niya mayang hapon, Pastor Limbag. Kung na kay problema suliran sa kinabuhi, naa ka sa gitawag sa spiritual battle. Kay usahay makabuhi kag istorya nga dili maayo batok sa Dios, delikado na. Hinoon, ang imong buhaton, magpasalamat ka sa Dios. Sa panahon nga na kay problema suliran sa kinabuhi, mauna ang opportunity nga diin manawag ka sa Ginoo sincerely. Kaya nga naman, kanang mga problema suliran sa kinabuhi, krisis sa kinabuhi, munang iyon ko atong una, crisis comes to compile sa us to call upon the name of the Lord. Nang buot ipasabot, ang krisis o problema nga nagabot sa atong kinabuhi, mauna ang maghagit ka nato nga manawag ta sa atong Dios. Ngayon niya, if you ask anything in my name, I will do it. Diya sa libro sa John. Sunod, dili lang kay compile sa us maghagit na to sa pagpanawag sa Ginoo, kun dili higala kumigson. Ingon ni Pastor Himina. Salamat sa Pastor. God bless you. Amen. Thank you kay Pastor. So nito po higala kumigson, makalipay makadasig. Ang krisis magabot sa kinabuhi, dili lang kay to compile sa us maghagit na to sa pagpanawag sa Ginoo, kun dili to check the condition of our faith kung okay pa ba ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Di ba ninyo ng Ginoo? Nganong nalisag man kamo? Asa man na inyong pagtuo? Pero kung atong balikan, higala kumigson, strong kaayo ang busy sa pagka-devoted ni Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego. Busa, be like Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego. Hilabihan ka loyal diya sa Ginoo tungod kay naa sila sa lig-on nga sukaranan sa ilang pagpangalagad sa Ginoo kay ilang gilagaran mao ang tinuod nga Dios ug diha sila naging devoted sa tinuod nga Dios. Sunod, naa sila sa spiritual battle of devotion. Lig-on gihapon padayon sila diha sa Ginoo nga sukaranan ang ilang pagpangalagad tungod kay wala kini nila gibaylo ang ilahang pagkaiya sa Ginoo sa pagkaon sa lamian nga pagkaon sa hari. No? Og sunod igala ko migson. Dili na ta mag-close kaya ako na nang gibalik para conclusion. Naa sila sa sure. Naa sila sa sure blessing. Una, strong business. Una nga B o una nga S. Sunod, spiritual battle. Una, ikaduha nga S o ikaduha nga B. Sunod, ikatulo nga S o ikatulo nga B is sure blessing. Nga naman, bisan luyo niya ng tanan mga problema suliran sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo nga diin gihudlat sila. Padayon sila nga may barog nga loyal diha sa Ginoo, unmovable, unchangeable, unshakable. Higala kumigson, sila ang matinumanon nga alagad sa Ginoo. Sila ang matinumanon nga tao sa Dios. Og matud pa sa Hebrewanon, sa gitawag siya uga panultihon or Proverbs chapter 28 verse 20 atong basahon ni gala kumigson. Ingon sa pulong sa Dios. Ingon din 20, no? Ang usa ka matinumanon nga tawo nagamagabdagayaon sa tanang panalangin. Muna nga si Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego, sure blessing kay bisan luyo sa mga paghudlat sa ilang kinabuhi.
Bisan gi baylo na, ipabaylo na ang ilang pagkaiya sa Ginoo sa pagkaon. Wala nila ni ibaylo. Ingon sa pulos Ginoo, naa ang sure blessing. Busa, ingon, balikon ako, ang usa ka tawo nga nagmatinumanon, panultihon kapitulo 28, versikulo 20, ang usa ka tawo nga nagmatinumanon, nagmadagayaon sa mga panalangin. In English, a faithful man shall abound with blessing. Mao ka na igala kumigsa, no? Okay, pagumangkon, Edison Delpen Gas. Mo ba ni? O si Junior ni? Kung ikaw ni Junior, pagumangkon, apo. Mayong hapon dia, watching, no? Salamat gud sa Ginoo, dalay gud kini Ginoo. Be like Daniel. Strong business ang iyang pagkaluyal diya sa Ginoo. Na sila sa strong battle of devotion. Sa ilang pagkadibuti diya sa Ginoo. Padayon nga mibarog sa pagpangalagad sa Ginoo. So na kanilang sure blessing sa ilang pagkadibuti diha sa Ginoo. Busa, be like Daniel, Shadrach, Meshach, o Abednego. Sa part 1, gipaila nila nga sila iya gyud sa Ginoo. So be known our devotion. Og ilang giampingan ang ilang pagkaiya sa Ginoo. Be kept our devotion like Daniel, Shadrach, Meshach, ug Abednego. Og ilang gidagkutan, ilang gipasiga ang ilang pagkaiya sa Ginoo. Be like Daniel, be kindle our devotion. So naa kanilang strong basis of devotion, nasa kanilang spiritual battle of devotion, naa kanilang sure blessing of devotion. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ni Ginoo. Now nakakuha ta gamay pagtulunan diha sa atong gipunan karon. Higala og mga igsoon. Salamat sa tanan nga naminaw og nag-anton sa pagpaminaw sa atong life. Magampo. Dalay ko og labing gamhanan namo nga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa imong pulong. Nga among may gabayan sa pagkinabuhi adlaw-adlaw. Nga padayon nga mga lagad diha kanim Ginoo. Taliwala sa mga paghudlak. Taliwala sa mga problema, suliran sa kinabuhi kining gitawag spiritual battle. Hinaot na agyapon kami sa lig-on nga patkuranan, strong business. Aron maangko namo ang sure blessing. Kay ikaw nagingon sa imong pulong, a faithful man shall abound with blessing. Ug imo na kaming gipanalanginan Ginoo. Tungod kay ikaw nagapahumok sa among kasing-kasing. Nasa kadungog kami sa maing balitaang kamatuoran nga si Kristo man cross. Amo kining gituhuan gisaligan. Ug among gidawat ug mao nga nahimong natawo kami diha kanimo Ginoo. Ug ang imong gingon nga ang matawo pag-usab, una natawo kami sa imong inahan. Ikaduha natawo sad kami diha kanimo Ginoo, kami ang natawo pag-usab. Ug ang natawo pag-usab, ingon sa imong pulong makasulod sa ngarian sa langit ang mga born again. Salamat kay Ginoo. Ginoo, dalay gyud ikaw sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong nga milanog sa kahanginan. Pananingin ka to, dili mo mong sayang mubalik sa imong konsensya. Gitugyan og giampo og gihangyo og salamatan tanan diha lamang kanimo Ginoo. Naglamas Kristo nga among muluwas. Amen. No? Salamat sa tanan nga nagapaminaw. Ingon ni Ma'am Edelina, Ma'am Kawan. Amen, Pastor. Thank you. Makalipay, magadasig. Salamat, no? Salamat, Ma'am. Salamat sa nagapaminaw. Ang atong live is Huwebes sa alas 5, padulong sa alas 6. Dayon sa alas 5 sab sa buntag sa Domingo. Dahil sa Domingo gyapon alas 5 sa hapon padulong sa alas 6. O gigala og mga igsoon. No, salamat sa inyong pagampo para sa bulaton sa Ginoo nga din nasugdan din sa Taguluan nga atong panagtigom diha sa Paulas Hotel matag alas 2 padulong sa alas 5. No? Sa hapon alas 4:50 sa hapon, amen. Kay pag alas 5 na ata sa Radio Amis o Radio 87.5 FM. Igala ko magsoon diha sa Paulas, no? So, salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo gyud padayon magpanangin kan natong tanan, no? Ingon ni kan
God bless Pastor Pastor Ginny Limbag. Amen. Salamat Edison Delphin Gaas, no? Og chugwad be the glory ingon sab ni Sister Rita Urayan. Otron ko maayong hapon kaniyong tanan, kini si Pastor Ginny Limbag nakikuban kaniyo sa manon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagbugna aron tanan tawo masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pag-ayo kanato. Otron ko maayong hapon kaniyong tanan, kini si Pastor Ginny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.